Maayong gabi kanatong tanan. Ani anak usab kita sa usa ka oras nga panag diskurso kabahin sa atong environmental laws diri sa Pilipinas. Kini ang Partners in Law, kauban ang Cebu Lady Lawyers Association o Philippine Earth Justice Center Incorporated. So karong gabi una, we are honored to have very important guests for this evening para atong panaghisgutan ang mga importante o mga relevant na mga issues sa atong kalikupan karon. So ako di ay si Attorney Christine Joy Argalion, Litigation Associate of the Philippine Earth Justice Center. I will be your host for this evening. Ang akong co-host karong gabi is si Attorney Nika. Maayong gabi, Attorney Joy. Maayong gabi isad sa atong mga televiewers. So Nika, kumusta man ang imuhang the pila na ka month of during this pandemic, kumusta man ka? Actually, before at the start of the quarantine kay mabaguhan din no, but later on in the process maka-adapt na sad ta with the restrictions kay importante man sad ni siya na atong obserbahan aron dili mo saka ang kaso manhi sa atong syudad. Unfortunately, because of the recent events nabalitaan nato saka na balik ang kaso sa cases nga ni nato sa Cebu City. So it's very saddening. Ako sa atong kalooban ba na nag-practice ta og observe ta og protocols and then ang uban kay murag i-take for granted ra nila na lessen ang restrictions kay lagi before kanang nawad naman yung cases ang Cebu City. So mao na siya. Yeah, hopefully okay na po na mabalik sa manageable and makaya ran ato og contain karong atong current situation. But aside from that, usa pud ka major pud nga nahitabo sa ato ang nasod this past week was katong the onslaught of sunod-sunod gyud ang bagyo nga ni bisita diri sa Pilipinas. Although dugay naman gyud ta nakahibaw nga past gyud common past gyud ang Pilipinas sa mga bagyo sa ato ang kalibutan, but gabi ang epekto lang yun no sa ato ang panahon, sa atong klima. Especially na nagsunod-sunod like Rolly and then Ulysses na sad, and fortunately wala kayo nakuha ng Cebu City. Spare ta sa Cebu City, but for our mga fellow Filipinos no in other parts of the country, unfortunately grabe ang effect sa ilaha no, not just to many lives were lost and many properties were destroyed. What happened recently is like a wake-up call not only for the communities but also sa atong government na i-strengthen nato ang atong disaster plans in order to mitigate the adverse effects of these natural calamities and disasters. Yes, and I think many people have been talking more about disaster preparedness and resiliency and climate change, no, and these are important matters na parte sa atong panaghisgutan karong gabi una. So this evening we are honored to have with us tonight our guest. So Nika, would you like to do the honor of introducing our guest? First, our guest today is a counselor in Cebu City. He has been pushing for various resolutions and ordinances in relation to social justice, climate justice, and na-appreciate din nato because we have someone who is very progressive in the city council, who is pushing for reforms sa atong current management sa Cebu City. So we have, ladies and gentlemen, Cebu City Councilor Alvin. Ayong gabi, Councilor. May gabi, Attorney Joy o si Attorney Nika o sa atong mga televiewers nining inyong program. And thank you, Councilor, for sparing time to join us for this evening's discussion. And kauban usab nato no si Sir Lito Vasquez. Sir Lito Vasquez, the project coordinator for the Visayas, the regional coordinator for the Visayas of the Break Free from Plastic movement in the Philippines. Sir Lito. Mayong gabi, Attorney Joy, Attorney Nika, sa tanang mga
nagtanaw ni aning atong programang Partners in Law. Thank you kaayo Sir Lito and Councilor Dison for joining us for this evening kay medyo importante kaayo atong panaghisgutan karon, especially connected kaayo siya sa mga recent events, no, current events nato, not just dito sa north, no, sa Luzon, but also in Cebu City. So I remember this was last month, no, in October, when Cebu City was medyo na-shock ta with kuan gid kayo sa pinaspasay gid kayo siya, and sudden kayo siya nga panghitabo, and there was flooding in downtown pag yun, no, sa Mango Avenue, naara sa near the city center, and not everyone was prepared for that. Especially because it's very unlikely na magbaha sa Mango kay usually ang atong mabalitaan kay ngadto man jud sa Colon area, but during that time na nga shock jud tanan kay wala nagbaha sa Mango and no one was really prepared of that situation. And in response to that, many people, of course, the aftermath of kantong flooding, it was reported that about 230 tons of plastics were collected the day after that, and significant number, no, around 60% of that were plastic products. So, and this also, parang push civil society organizations to request the city government to act on this matter. So since we have Councilor Dizon here with us tonight, we would like to take this opportunity to ask the city councilor or would city councilor of any plans in response to this. Tinuod gyud na Attorney Joy nga dako kayo tag problema gyud sa atong flooding, no, dili sa atong syudad. In fact, ang usa gyud ka mga hinungdan ini, no, one of the major culprits aning atong pagclog sa atong mga drainage systems and pag-pollute sa atong mga kasapaan mao kining plastic waste na to. Nga ang nakapait niini kay ang mga nagrabihan, no, ang napiktuhan pag-ayo nining padayon nga pagbaha dinhi sa atong syudad, ang mga pobre nato nga mga komunidad o mga informal settlements. So we really need to do something about this problem nga perennial naman kay dugay na gyud kay ni siya, Attorney Joy og Nika, mao na nga this humble representation introduce an ordinance to the city council nga did-an na gyud ni ang kaning mga plastic, single-use plastics, no, and kaning mga gitawag nga food containers in all public events in the city of Cebu. This is just the beginning. Isugda nato sa public events and eventually ato na gyud ning iban totally kay as I said, mao ni ang usa sa mga hinungdan nganong grabe ang atong pagbaha dinhi sa atong syudad. And by the way, Attorney Joy, napasa na ning maong ordinansa, and we will be collaborating with you, with your organization, with Mr. Lito Vasquez and other civil society groups in the formulation of the implementing rules and regulation para ma-fully implement gyud nato kining maong ordinansa. Bitaw, sir, no, and hopefully by the time that when restrictions will be lifted na, hopefully, and we'll recover from this pandemic, we'll be able to manage mga public gatherings, and hopefully the IRR will be ready when that time comes, no. But sir, when we talk of single-use plastics, doon na ba tayo listing, ana, para at least mag-guided ang mga people ahead of the IRR? Can you share with us sa may mga appeal aning single-use plastic, sir? Diha sa atong himuon na nga IRR, atog yung i-specify kung unsa gyud mga single-use plastics kay under the ordinance wala man gyud siya gyud mapaklaro. But kung maingon tag single-use plastics, this would include kani mga plastic cups, plastic straws, mga plastic bottles, labi na ning mineral water, no, bottled mineral water, mga plastic wrappers nga
kani siya dugay gyud kani siya madugta, no? It would take millions of years for these plastic materials to decompose. And hopefully ini-formulate nato sa atong IRR ato na gyud ning ma-specify kung unsa ning mga single-use plastics ang angay natong ibawal. Because according sa data nato sa city government, ang single-use plastics account to 32% of the total garbage produced in the city of Cebu. So ingon ana siya kadaghan ang single-use plastics nga naka-contribute sa flooding din sa atong syudad. That is true, Councilor Dizon, no, na plastics really constitute a bulk of our garbage here in the city, and it is also the major cause nganong magbaha. And I understand in connection with the this plastic movement na si Sir Lito is also pushing for made a position paper addressed to the city government of Cebu. Can you share with us, Sir Lito, unsa man kaha ang content aning position paper na nagi-address nato sa city government of Cebu? Kadtong position paper nga gi-submit sa pirmahan sa moabot siguro kulang-kulang mga 30 ka organizations diri sa Sugbo, o gi-submit nato initially via email sa city government. Nanawagan nga nagduso nga dili igo ang mga lakang karon nga gihimo aron pag-address sa plastic pollution. Mo na nga gikinahanglan gyud nato nga sa dinalian ipahamtang ang pag-ban sa mga single-use plastics. Unya maayo tingali magsugod pod sa atong local government, especially nga doon na may memorandum circular nga pagawas ang DNR nga dapat sa mga local government units mag-ban pod sa maong mga matang sa plastic. Ingon galing nilang unnecessary katungod ng mga dili kinahanglan. Gawas anang pagban sa single-use plastics, siguroon po nga ang atong sistema sa basura naka-inline o compliant sa RA 9003. Ang RA 9003 mao ng Ecological Solid Waste Management Act. Kay bisan pa man og nag-segregate good sa mga kabalayan o sa mga institutions or even sa mga commercial establishments, inig-kolekta gud ana og inig-transport masagol man gihapon. So ang mahitabo katong mga initially segregate sa source, masagol gihapon sa mga basura, sa ubang mga matang sa basura o maapil lang gihapon og labay. So walay paggunhod sa level sa basura nga malabay. Sige, halos tanang basura nga na-generate anang adlaw maadto gyud sa landfill. So duha ka matang waste avoidance pinaagi sa pagduso nato nga kinahanglang iban ang single-use plastics, o sa mga matang sa basura nga na mugna na, ayuho na to ang pag dumala ana. Ayuho na to ang pag siguro nga ang atong sistema sa solid waste nagtuman sa unsay gimando sa RA 9003 nga katong malata og mga compostable og mga recyclable dili to ilabay. Naatay waste diversion program atong i-divert, dili nato idiretso, dili nato iadto sa landfill. Katong ilabay lang yun katong mga residual ra gyud nga basura. Sir Lito, thank you for your input now, but we'll continue talking about that in the second half of our program. So mukadayon ta sa atong panag-discuss bahin sa plastic nga problema and other initiatives in order to ban single-use plastic here in Cebu City, no? So we'll take a break and we'll thank our sponsors first, and Partners in Law will be right back. We are back in Partners in Law.
Maayong gabi sa tanan. So kaganina nag-talk about si Sir Lito about RA 9003 and also ang mga initiatives pod initially sa civil society organization. So padayon na to atong discussion, but before that, allow me to introduce ang akong co-host today, si Attorney Attorney Rodmark Sanchez. Mayong gabi kanaton ng tanan. Anian na sa atong episode sa Partners in Law. So, balik tano, Sir Lito. So, So, you talked about you talked about kung unsa ang Sir Lito, padayon na to atong discussion, sir, no, kadtong nag-stulti ka ganina about sa RA 9003 and also the importance of segregation at source and ang importansya na naagid kay sistema in terms of managing our plastics. So, one initiative po na i-bring up sa council, no, kay kaning atong gitawag nga incineration as a system of managing our garbage. So, ang paagi aning incineration kay sunugo na lang nato ang plastic. Ingon sila na maka-generate while ma-reduce na to ang atong garbage volumes of garbage in the city. At the same time, maka-generate pud tawag electricity. So I'm curious kung unsa ang position sa civil society organizations about aning incineration program ug unsa pud ang position sa city council bahin ini. So mag-start tani mo sir dito. Yes. Ang mga civil society organizations nga nagpirma ni atong position paper, nag-ingon gyud nga dili sustainable solution ang waste to energy incineration. In fact, usa siya ka quick fix solution. Wala address sa tinuoray nga problema. Pero sa pagkakaron nga dili bitaw tarong ang pagdumala sa basura, gilabay tanan. Nagay tendency nga ang atong mga labayanan o gitawag nga landfill mapuno gyud na sa sayong nga panahon imbis nga mulahutay paunta. So mas pabor sa nagduso sa incineration o ang pagsunog sa basura kining sistema nga gilabay lang nato ang tanang mga basura. In fact, I was there yesterday po, katulo ko nagbalik dito sa lugar sa Barangay Binaliw diin na doon natay bagong landfill. Sa kaduha, sa first two instances, nakita gid ako ang mga trucks dili lang sa Cebu City kundi apil sa Mandawi City nga naglabay og malata. Unya, it's a shame ba nga sa pagkakaron hangtod karon gilabay lang gihapon nato ang atong mga compostable waste nga to sa landfill. In fact, ang mga host communities, mga residente nga namuyo dito, makapanimaho gyud sa dunot nga basura nga tuwa karon sa landfill. Pwede man unta nato nga dili na siya ilabay. So, ang tan-aw pod sa mga civil society organizations nga violative kani o nag-violate sa ban sa incineration ang pagduso sa waste to energy nga mga proyekto o kanang ilang pag-package nga renewable energy kuno ang kuryente nga makuha gikan sa pagsunog sa basura dili ka na tinuod. Kaya in fact ang pagsunog sa basura magmugna og mga hazardous nga mga gases, greenhouse gas, mga dioxin and furant o sa mga 50 ka pagtuon worldwide nga share ka nato ni Dr. Jorge Manuel diin usa ka professor sa Silliman University og dating consultant po sa United Nations Development Program. Harmful ang unsa man nga klaseng matang sa teknolohiya nga nagsunog og basura o
ug dili ka na makaayo ngadto sa kalikupan, makadaot ka na ngadto sa panglawas sa mga taong dili lang sa duol sa nga namuyo kundi apil ang mga lain pang dapit nga diin naaning maong planta sa nagsunog og basura. Apil na ang mga nagtrabaho nga mga tao nga naa dito sud sa planta. Okay, thank you for that, Sir Lito. So, may we hear from you, Councilor Dizon, because from what I understand kay na ay company na nga nag-present og proposal sa City Council about this waste to energy system. So, unsa kaha ang position sa council ani Councilor Dizon? Wala pa gyoy posisyon ang City Council as a whole niining proponer nga waste to energy project. Ang project proponent ni gitawag og Sky Energy Philippines. Ni presenter na sila sa ilang intention sa syudad sa Sugbo nga muputak ni maong proyekto, and during their presentation this humble representation filed two separate resolutions. Una, atong giawhag ang City Council nga before mo decide mo approve nining mao nga project, kung aprobahan man ganini, do na tay public hearing nga ipahigayon aron atong imbitaron ang mga civil society groups, environmental groups, and all concerned Cebuanos kung unsay ilang baruganan nining maong proyekto. Ikaduha nga resolution nga akong gisangat, akong giawhag ang city government nga mohatag og kopya sa tanang mga dokumento, all relevant documents pertaining to this proposed waste to energy project nga ilang pagamugnaon in the spirit of transparency and accountability. Sa akong bahin, Attorney Joy, Attorney Dodge ug Attorney Nika, dako ang akong reservation niining maong proyekto because sa gisulti pa ni Lito nga we should be conscious of the incineration technology given the harmful impacts of this on our environment, labi na sa air pollution nga mamugna ani og ang kadaot sa atong water, atong groundwater. So angay gyud ning bantayan kini maong proyekto, and I hope nga ang civil society groups will launch and organize lobby efforts against niining maong proyekto. Nalo ko follow-up question with regard to public hearing on the part of the civil society organizations. Sir Lito, nabagod tayo plans with regard to educating the public, since we will be having a public hearing. I think mas better nga educated ang atong public with regard to waste to energy nga kaning project. Ana about tayo plans to educate? Yes, attorney. Musuway ta og mugna og mga educational materials nga nasa kaugalingon natong dialect o pulong. Maghimo po kita og mga meetings katulang mga gialaw sa present karon nga mga regulations aron pagpasabot. In fact, yesterday katong nag-meeting mi sa barangay Binaliw, daghan ang nag-ingon nga kadto pa sila nakadungog mahitungod sa daotang epekto, og dili gani klaro sa ila nga naay public hearing nga gihimo or kanang gipresentar ba kining matang sa kining plano sa operator karon sa landfill diha sa Binaliw nga magsunog og basura. Kay sa pagkakaroon man gud na sila trial nga burning nga gihimo diin gamay nga porsyento sa basura nga moabot dito ilang iproseso pinaagi sa ilang gitawag nga thermal reduction unit diin ang volume kuno sa basura mo kunhod by 80%.
So gamay na lang ang mahabilin ko no. Nya, of course mo pagawas na siya og mga harmful gases. Ang iya pong ash ana o ang abo hazardous po na siya. Nang utana ko sa katong nagbisita ko giunsa nila pag-manage ng abo o ash ingon sila nga ila pang-keep o gi-store dito sa ilang facility sud sa Iron Waste Management Corporation nga facility sa Binaliw. So dili aware ang mga tao nya gi-appreciate nila nga nakahibaw sila sa unsa ka harmful. Mo na ang reaction sa host community kay og sa katong sugyot o awhag ni Konsehal Dison kato amo tong gitan-aw nga dakong hagit karon no kay kinahanglan gyud nga mahibaw-an sa kadaghanan. Ug ang usa ka medyo limitation ani kay ang lugar tago man gud. Unlike kaniadto nga dunay mga proyekto nga nara diha downtown like katong coal-fired power plant nga nara sa Sawang Calero niya usara bungbong ra sa proponent mo ay nag-separate nila gikan sa mga residente pero this time around ang proyekto mga proposed locations lagyo kinahanglan magalimukat-kat mi og bukid aron matan-aw na maayo ang lugar. Unya kadturang mga naa didto namuyo mo ay naka-feel karon sa initial impact. Katong mga naa namuyo dinhi sa Sugbo, sa Cebu City or even sa Mandawi nga naglabay dito sa basura, dili sila ka-feel, di sila kasimhot sa baho sa basura nga naa dito karon. Og sama sa giingon sa ADB, ang basura kuno is a problem out of sight, out of mind. Nga kung mawa na sa imuhang bananaw ang basura, murag dili na nimong problema. Mao na siya no kay usually manggod kaning mga projects is situated siya sa remote areas. Gagmay ra kaayo ang mga tawo na naangad to niya usually kay dili pa jud ni sila educated and maglisod sad sila assert sa ilang rights. So mao na siya ang pinaka-challenge jud information, educating the community kung unsa man kaha ang advantages o disadvantages and especially na muna no naa siya sa remote area so kita nga naa nga ni sa city kay dili kayo taka-feel kung unsa man ka ang impact and it matters because ang decision makers naa man gud nga ni sa city so murag naay disconnect ba so naay disconnect maglisod kung ang naa sa city council nga sila ang naghimo sa balaod kay dapat sa jud sila ma-inform pag maayo before making a very big decision that could affect the whole community. That's correct because kanang kasagaran mo gud nato most kuan kanang kasagaran mga atong mga desisyon based lang on how we perceive it. Yes. Unsa nato na-feel, unsa nato pag kanang nabati ba nato. So dili nato ma-inform no. Mura mag-awaki na kaayo nga naka-inflict na og damage sa environment, naka-inflict na og damage sa human health before sila makaingon nga uy dili man din maayo ang consideration murag awaki na tayo na portion di ba murag better siya nga preventive ta na we educate the people to make better decisions. That is pinaka-foremost challenge jud sa atong CSOs kay ang CSOs manggod ang kanang murag mao jud ni sila atong masaligan nga to take action in terms of educating the people, in terms of disseminating the information. So it is a very big challenge Sir Lito matud pa ni Councilor Dizon nga na-inform nato ang grassroots level about aning butanga. So na mag-take sa taog short break aron paminawan nato ang atong mga sponsors and we will be right back. Mayong gabi sa kanatong tanan. So, we're back in Partners in Law, kauban ang Cebu Lady Lawyers Association and the Philippine Earth Justice Center. So, earlier no in the first two discussions nato, we talked about the plastic problem, the flooding here in Cebu, which caused really
kanang worry and kanang ang mga tao pud ba kay naguol kung how they would be able to prepare for these kinds of things. And then in the second part, we talk about the larger plastic problem on incineration, which if atong tanaw no on a broader view is really a problem on affecting our climate no, and kanang especially now that we're in a climate crisis, importante nga ang atong mga decision making activities and atong mga policy making is in line with our goal to make sure nga dili na uwahi sa tanan ang atong mga actions no regarding this climate emergency. And now that we're entering padung na ta sa La Nina season o the last quarter of the year. So mo expect ta nga aside from the katong mga typhoons nga nisulod the past week, napag yung mga moabot siguro no kay napagod sa letter U. Napay mga daghang typhoon siguro nga moabot. So it's important po that we'll talk about disaster preparedness, especially in this situation nga atong na experience karon. And I know for a fact na Councilor Dizon made a proposal to the city, Sponsor resolution for the city government to present a disaster management plan in case no para ready ang Cebuanos in case maabsent ang mga inani ng mga situation. So we'd like to hear more about that, Councilor. Yes, thank you for your question, Attorney Joy. Tinod na, doon ako'y giandam nga resolution sa Konseho sa Siyudad sa Sugbo nga mo request sa atong City Disaster Risk Reduction and Management Office or Council nga mo tambong sila sa umaabot na to nga session sa Konseho to present their disaster preparedness plan for the city. Especially in the context of this global health crisis, no? Kay duha ni kahagit ang atong giatubang karon, Attorney Joy, na ay mga kusog kay nga mga bagyo nga moabot sa atong nasod nga naapag ta taliwala ron sa pandemya. So mo na nga sa nahitabo dito sa Luzon, no, in the wake of the natural disasters that have ravaged the northern part of the country, mo na nakapangutana ta kung unsa ka preparado ang Cebu City kung dunay similar nga occurrences na mahitabo dinhi sa atong syudad. So mo na nga atong gi-request ang Disaster Management Office nato nga mo-presenter sa ilang plano because there is really a need to level up our disaster preparedness, no, to cope up and respond to the increasing kining nagkabangis nga mga storms and other natural calamities nga moigo sa atong nasod. So thank you for that, Councilor Dizon. Tinuod gyud na importante not just for the city council to be aware of the entire city preparedness plan, no, in case these kinds of things happen, because before pa no lisod na daan ang pagpangandam o pagmanage sa mga bagyo nga moabot sa ato ang nasod, labi na karon no twice ang atong dapat buhaton because naay mga calamities, but so napagid ta tunga sa pandemya, so double ang precautions and the usual things nga atong buhaton in times of kanang bagyo, no, kay dili dapat magdasok ang mga tao because of course we still have to practice kanang we have to maintain social distancing gihapon, no, para to ensure nga dili mo kalat ang virus, no, nga naa dili ba ya ingon nga kung tungod kay nagbagyo ni stop na pag-infect sa COVID, no, kinahanglan gihapon i-take into consideration nato nga hala ini-evacuate kay social distancing gyapon tagtanan. So at least no somehow murag
though unfortunate sa northern part of the Philippines, but we'll take it as a blessing for us po nga kanang we will learn no makapunta sa unsay angay natong pangandaman, unsay angay natong usbon diri sa ato panginabuhi diri sa Cebu City. Kay murag yaw gid ka ito nga instance nga nibaha ang Mango Avenue. Murag it's telling us nga there's already something wrong. Dili gina bahonon ang Mango. In fact, kon gana diya. Kanang murag agas sa gid ang tubig diya. Do na ay river there na may. Oo, naay Guadalu. I think Pero dili gid na mo ingon ato nga na ang ilan ng giterm ato kay mango float na kuno pag taxi dito. Sakto ka Dad, no, na ang kadto na panghitabo kay murag na kuan ta nga there's something wrong and we have to do something about it. Nahitabo ato makita nato na ang implementation sa RA 9003 and other related ordinances nga ni sa Cebu kay wala murag naay puwang sa pag-implement sa atong mga balaod. Mao nang nahitabo to siya ng situation. And in light of the discussion nato regarding disaster risk preparedness and management, tinuod nga about it's high time that the city disaster risk office would be able to proactively present the plan and inform everyone kung unsay mga dapat buhaton, no, kay the very purpose of RA 10121 is to really equip the people with the right information, no, on unsaon nato pag evacuate or unsaon nato pagpangandam aning mga natural calamities and other pa nga mga tragic na panghitabo, no, which hopefully we are hoping nga dili na mo abot, no, but just in case we are ready and dili ta nga reactive na lang permi ang ato ang response on this mga matters. Mao ba yun na ang atong nabantayan, no, na reactive kaayo ang atong policies kay for example katong nagbaha ang sa Mango nganha na ta nilihok after nga nakita nato nga daghan kaayog mga plastic, so mo na ni siya karon ang atong gipang buhat na active na kay ta in kanang sa aning disaster plan mo na siya. So in connection with that, ang sa RA 10121 importante sad ang role sa LGU kay sila man ang gihatagan og primary mandate na i-implement ang disaster risk plan, and aside from the local government na asad nganha ang mga barangays na dapat sad sila mag-submit og their own plan on how to implement the disaster management measures sa ilang own locality, sa ilang own jurisdiction. So I hope na ang kaning resolution ni Councilor Dizon kay makaproduce siya og something na magamit jud nato og maka-edukar sad sa tanan kay kung ngadto raman good, kung i-limit raman good sa City Disaster Council ang pag-present sa ilang disaster plan sa mga councilors kay murag naay gap kung unsaon nato pag disseminate ani nga information sa local level, sa grassroots level. So since you mentioned about that, Mika, no, like information to the grassroots level, I would like to ask Sir Lito, no, I mean, we've been asking you about initiatives on the plastic, but are there also mga projects that you like, break free from plastic or many other and CSOs nga part of that coalition any action or any project related to disaster management and preparedness, Sir Lito? Salamat. Kining among mga initiatives karon amo pangitan nga closely related sa atong mga initiatives para pag-address sa climate change. In fact, i-appreciate nato ang gihimo ni Konsehal Alvin Dizon last year. Di nag-sponsor siya resolution duly approved by the City Council declaring a state of climate emergency. I think ang
Cebu City mao usas mga LGU nga mo nag-una sa declaration of a climate emergency. Unfortunately, daghang magong himuon unta after atong declaration, which would translate into better programs, ang atong mga budget allocations kanang nag-reflect gyud og unsay kanang kinahanglan aron ma-address ning gitawag nga climate declaration of a climate emergency. Pero it seems nga dako patag himuonon. That's why maayo nga gipatawag ni konsehal sa City Council through the initiative of Councilor Dison next week ang mga nasa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council and Office para pagpatinaw kung unsa may mga pagpangandam o kanang ba klase sa pagpangandam nag-reflect ba na sa kuan pod pag-allocate og mga sakto nga budget aron siguro gyud nga mapatuman kining maong mga proyekto nya sa among bahin kining plastic kining problema sa basura, climate change driver man guni kung dili nimo dumala og sakto o dili nimo mahapsay ang pagpatuman sa pag-address sa plastic pollution mosamot ang kining problema sa climate change unya mosamot ang atong mga problema sa pagbaha unya kung mo prescribe og solutions nga pagsunog sa basura mosamot kay ang inig process sa basura inig sunog niini o pagawas man ng mga harmful toxic substances nga mo pasamot sa global warming. So ato hinuong punan ang problema karon pinaagi sa usa ka solusyon nga mo pasamot niini. So mao na nga gusto natong i-connect pod sa mga programa nga maayo sa kinaiyahan o gi-appreciate namon ang gihimo ni Councilor Dison karon. Thank you kayo Sir Lito no. Naala ko question with regard to kato ganing niingon magud si Sir Lito nga na ang Cebu City ang una sa mga LGUs diri sa Cebu nga ni pasog resolution with regard sa katong climate emergency. Kadang Councilor Dizon, ano abagud tay coordination with other LGUs na para dili lang ang Cebu City ba kay murag somehow dili man lang gud siya problem ni Cebu City alone. It's a problem of all people, especially katong mga dugo lang dito sa Cebu City sa may kanang kuan Cebu, Mandaue, Talisay, Balamban ba? Balamban. Naabot tay effort nga mo coordinate nila, Councilor. Thank you for your question, Attorney Dodge. No? At katong atong gipasar na resolution declaring a state of climate emergency, mahimo man to nga i-replicate sa ubang mga local governments, dili lang diri sa Cebu but in the entire country. Tungod aning pag-responder nato nining current environmental disasters nga na atong nahiaguman. So in terms of coordination, nindot gyud unta nga dunay coordination ang mga local governments kay ang papel gud sa local government as provided for in the local government code in environmental governance klaro man gyud nga naana sa RA 7160 no nga ang mga local government units shall share with the national government the responsibility in the management and maintenance of ecological balance within their territorial jurisdiction. So I hope nga dunay mekanismo ang mga local governments din sa maski muuna lang ta sa Metro Cebu nga mag-coordinate doon na naka-initiative ni during the time of former Mayor Tommy Osmeña atong gi-coordinate ang mga local governments sa kaning problema sa kaning plastic waste no ang Lapu-Lapu, Mandaue ug ang Talisay together with Pagtambayayong Foundation and other civil society groups ato silang gi-meeting para mahimo og kanang similar nga mga policies and legislative intervention to address the problem of plastic waste pollution. So nindot ingon ani nga mga mechanism magpadayon unta ni masustain ni. Unfortunately under the present administration wala na nila gipadayon. So
mao nay usa ka dakong hagit nato sa mga local governments nga dili bitaw nato ma-sustain ang mga nindot nga mga programa sa mga nangaging nga administration tungod kay na-identified siya sa miaging administration, dili na lang nila ipadayon. So mao ni usa ka challenge pod nato, and dako og papel ang mga civil society groups para pahimangnuan no og atong pahinumduman ang atong mga local government sa ilang responsibilidad pagproteher sa atong kinaiyahan. No, ano sa gid na nga dili lang na unta political move na protect kani nga administration di protect lang di na sad kay basig ma-associate atong previous nga administration. And we're really glad here sa Cebu no, that we have progressive and officials and environmental law champions sa council and who are really in coordination good with the CSOs, because this is really what's important good for the entire governance here in Cebu City to work. No? Yes, Close especially na coordination. these days na murag ang government kay murag na something against CSOs. Yes. Hopefully Just- that would be erased, no? Because we're really here to help and assist the government yun. Katong position paper nga gisubmit sa mga CSOs, nag-expect lang gihapon mi nga dunay patawag nga dialogue nito ang kagamahanan karon under ni Mayor Labella. Para na to kinahanglan nga mas ma-articulate nato sa atubangan niya ang maong mga propositions, especially katong pag-ahog nga iba ng plastic nya magsugod sa City Hall o kubang mga opisina sa mga government offices. We're hopeful that the city will be welcome for that dialogue. Dito, no? And we are always here to help, no? So Yes. daghan kayong salamat. Daghan kaayong salamat sa atong guest. So hapit naman mapupus ang atong oras. May we hear final words from our guest? Let's start with Sir Lito. Daghang salamat sa pag-accommodate namo ni aning programa sa Partners in Law nga we expect nga magkatinabangay kita sa pagpasabot nga to sa katauhan kung unsa man ang panginahanglan karon nga ma-address ang plastic pollution o ang mga problema nga giatubang nato sa climate crisis unya kanang recognizing dili lang kini masulbad sa LGU level lang, doon na po tayo giduso karon nga sa Kongreso, Senate ug lower house nga iba na ang single-use plastics unya doon na po tayo interventions karon nga gihimo ngadto sa mga senators ug representatives nga dili na madayon ang pagpasar sa balaod nga wag tango na ang ban on incineration unya iduso nga nagduso po at the same time sa waste to energy mga projects. Daghang salamat. Thank you very much for that, Sir Lito. And may we hear words from Councilor Dizon? Thank you for having me in your program. Salamat kayo. This is my second time nga ni-guest sa program nato sa CCTN. The role of the local government is really important, no? Especially in crafting policies and in implementing programs that would help address climate change. Mao na nga kita di sa konseho in my humble representation and kamuta nga muduso og mga polisiya nga mutubag gyud sa problema sa climate change. We just passed the single-use plastic ban ordinance in all public events in the city of Cebu, og ato na pong giduso ang usa ka laing nga ordinansa kining multi-sectoral air quality monitoring council, ug naa na ron sa first reading og dunay ipahigayon nga public hearing karong Wednesday sa atol sa among session, og laing ordinansa nga atong gisangat og now pending approval by the city council kining pag-prohibit nato sa improper disposal of face mask and other COVID-19 related equipment and products in the city of Cebu. So with the support of the civil society groups o sa atong mga constituents, padayon ta nga mo umol og mga ordinansa, mga balaodnon alang sa kayuhan sa atong katawhan ug sa atong kinaiyahan. Daghang salamat. Thank you kaayo, Councilor Aldol Dizon and Mr. Lito Vasquez for joining us this evening.
So nahurot na gud ang atong oras, no? So thank you kaayo Nika and Dodge for joining us this evening sa atong program nga Partners in Law. This is again in a program of the Cebu Lady Lawyers Association and the Philippine Earth Justice Center. So daghan kaayong salamat ug maayong gabi kaninyong tanan.